Nati o minahal kong matalom nun. Okay. Today is Monday. Unya karon di ay nag-release sa sweldo sa tupad nga katubang pila ka days nga mo trabaho unya sweldohan sila. Maunig programa sa gobyerno aron mahatagan og tabang ang katawhan diri sa lungsod sa Matalom, guys. Okay, mao ni sila ang mga tupad beneficiary diri sa lungsod sa Matalom. Okay, mao ni kuan guys, sa tupad sir, tupad ang murag ka tupad mo siguro ni basig kuan ni sila basta kay tupad basin mura ni sila kuan kay maunig mga benepisyo sa asa mo nga barangay sir, barangay asa mo barangay. Okay, maunig mga taga barangay Tigbaw. Okay, maunig kahimtang diri sa pagpang-release o sweldo sa mga tupad nga beneficiary diri sa lungsod sa Matalom, guys. Mani sila manay mga beneficiary kung diin visit. At pila ka days inyong trabaho sir? Pila ka days? Ha? Okay, 14 days niya on gisweldohan na sila onig mga beneficiary sa tupad diri sa lungsod sa Matalom. Ako mang hinaot nga magtinabang ngay kita kanunay alang sa kayuhan sa katawhan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko pipi andam motabang sa lungsod ug mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom.